RMN Drama, puntalit kaninyo ng laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oh, Nay Blackie. Sunod! 1, 2, 3! Oh! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate sa ko, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Di ay patit! Ay! Salamat ka! Kasadyang ko ni mo dayagin na! Kinsa mo? Di ami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa akong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa o paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sugat ko na! Oh. Pada ngimitaroy sa agtang sa kuwatang anak ko mas. Niya pa! Nasamud ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paugol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini inaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot, unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga igala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Ay mo pagsunod sa uban ha, nga maglaroy-laroy, maginom-inom, kauban ang barkada, hangtod sa kaadlawon. Di ta mo himo ana ha. Mao na akong patakaran. Kana ang gusto ko nga inyong buhaton. Kay gusto ko nga mag-uban pa ta. Oo, okay kayo, Sina. Way man nabako ha, ug way mo inom og ilimnong makahubog. Klaro? Klaro. Di ko gustong doon na pay laing biktima sa rape ning atong dapit. Kasabot? Ay, oo, Sina. Gusto kong makigsulti nimo. Oh, nagkasulti na ta. Sige, yun sa mana. Gusto ko nga kita lang duha. Mahimo ba? Oh, ngano dili. Mahimo kaayo. Okay. Sige, pabilin mo din niya. Padayon mo sa inyong pag-ensayo. Yes, Sina. Naibaw na mo sa mga steps. Una, meditate. Mga 5 minutos o sobra. Concentration. Limpyuha ang inyong hunahuna. Ang inyong utok. Concentrate sa paghahimuon nga ikaw makat-on sa natan sa karate. Laong maginhawa. Og ipaagi sa ilong ang pagpagawas ug ang pagpasud sa hangin. Way limitadong oras ha. Apan ang 5 minutos, igo na kaayo na. Makafocus ka, makakonsentrate sa imong tinguha nga makat-on sa karate. Okay? Oo, Athena. Yes, Athena. Sa inyong paghahimuon nga meditation, kalimti ang eskwela. Kalimti ang trabaho. Kalimti ang problema. Tanan, pagawasa sa imong huna-huna. Aron way makabalda sa imong tumong ug tinguha nga ikaw makat-on. Yes. Ikaduha, mao ang warm up. 10 minutos. Sugdan nimo ni pinaagi sa pagdagadagan sud sa 5 minutos. Plus 5 minutos nga push up og sit ups. Isa-isa mga BTS, mao ni gitawag og silbing pagana og painit sa imong kaunuran. Ang abilidad sa paglihok nakasabot? Ang ikatulo mao ang stretching. Mao ni ang paghahimuon aron mulihok ug mainat ang imong kaunuran. Importante kay stretching ha.
kung pagpainat sa imong kaugatan o mga kaunuran aron paglikay sa injury. Pero angay timan-an nga ang stretching pagahimuon human sa warm-up. Nganuman, tungod kay ang atong kaunuran, kaugatan, manginit naman. Mausab na ang gustong higayon nga andam sila sa pag-inat sa kaugatan o sa kaunuran. Og mahimong epektibo og luwas nga paagi. Klaro? Yes, Athena. Ha? Ay! Ang nga ni ay! Ha? Ma? May blake. Ay, anak din na. O, Noy. Nakamangguday ka diha. Di ami dire. Hey! O ba ni agaw Matilde? Ah! Naminaw minimo. Ay Athena oy, naminaw minimo. Nay? Di rami dire, day. Aw, maayo hinuon na eh. Pwede ba nga makasulti Athena sa imong mga kauban? Oo, Nay. O, okay kayo. Pwede nga makasulti ka. Salamat kaayo. Paminaw mo ha, may isulti si Nanay Matilde ninyo. Kamuanga yun. Ay, o sa magay, isulti ni ikaw Matilde nga mihangyo magyun taon. Alas, kamuanga ni ay. Sorry ha, nga nakadisturbo ko. Okay, Nalipay kaayo ko. Tingog ang mga babae. Gusto nga makat-on sa self-defense, pinaagi sa pagtudlo sa kong anak kaninyo. Wagid ko magtuo nga makahimo na siya sa pagtudlo ninyo ni ining klasiha sa self-defense. Pero, niya naman yun ni. Ako lang hangyot ninyo. Mao nga, kung makat-on na mo, ayaw isa ninyo gamitas inabusan na paagi. Natungod kay nahibaw naman mo sa pagpanalipod sa inyong kaugalingon. Mahimo na sa dunya mong hambugira. Mahimo na mong abusado. Gaw, koreksyon. Koreksyon, Your Honor. Dili abusado. Mga babae man eh, abusada. Ay, gusto. Correct si Blackie de. Correct. Ayaw ka mo pag-abusar. O hibaw ba mo nga ano ning gibuhat ni sa akong anak, ha? Nagkahatag usab kini og dakong peligro kanamo. Ano ba, Nay? Tungod kay nabalak ako nga doon nagyoy mga tao nga masina ni ining atong gibuhat aning gibuhat sa akong anak karon. Pan, galing, bitaw, sakto. Correct. Sakto yung kagaw, Matilde. Sakto. Ayaw mo kahadlo ka nandunay masina, Nay Matilde, oy. Pero nak, nahadlo ko nga tingalig tasuyaan ka. May masina unya nimo. Dunay daw tang mahitabo unya kanimo. Salig sa Ginoo, Nay. Okay na. Kuniya na to ang Ginoo. Kisa may angay na tong kahadlokan, Nay. Wa. Athena. Busa ayaw kahadlok, Nay. Relax lang. Total, o man ta maghimo og dautan. O ta manikas. O ta mangawat. Busa, o man tayo angay kahadlokan. Di ba, Nay? O man tingali. Nak. Gaw, ayaw. No, ha? Ayaw lang kabala ka, gaw. Sakto ba sa dang gisulti ni Athena? Pero Blackie. O saman, ayaw lang lagi. Salig lang ni Day Athena. Noy Blackie, ikaw lang unay pabilin diri ha. Ipabuhat ang akong gihimo ha, ang akong gipahimangno nila. Bisag ang tulo lang sa ang meditation, warm up ug ang stretching. Okay, Nay? Okay, Day Athena. Ikaw? Athena? May pakigsultihan mo ka na ko, di ba? Kisa to'y nga ni mo? May G? Tana, may G. Blackie. Kalma. Makals, gaw, Matilde, makals. Salig sa imong anak. Salig lang. Pero enton, Blackie, oy. Dasig lang. Dasig. Gaw. Pati mo imo. Saan taman, ha? Mamagyan na. Morag. Wa sa kasing-kasing ni Athena ang kadlok. Pili, musibo ko gaway. Wala. Pati kayo. Pero in town, Blackie, babae ka ng akong anak, oy. Babaeng buhat. Pila raman tayo kusog ng babae. Makikasdang man gani. Wala babae lagi.
Tinood agaw, pero ang abilidad ni Athena, dili ni mo ikakumpara sa yanong lalaki. Nakita na ko mismo sa akong mga mata. Ha? Nga pila ka tao ang iyang gipakatog sa iyang kumog patid. Ay, Ginoo ko. Mao ka na, gaw. Mao ka na. Ikaw matita. Pero naklibog ko, Blackie. Ha? O sa may mong gikalibgan, gaw? What? Anong ingon anak mang nasod siyang utok? Kano bang kini man na yung nahuna-hunaan nga buhaton nga magtudlo siya karate din sa atong dapit? Kuan din yung kabati sa tagariha? Ha? Sa diyang gisulti niyang kuan? Huwag ka magkabati ka itong... Ngansa ba, oy? Nagdili sa gusto. Nagdula pa'y laing mga batanong babae nga mahimong biktima sa lugos ining dapita. Blackie. Nga sa ato pa? Daghan di ay ang biktima sa lugos din ng dapita. Gaw, daghan di ay. Tubag. Daghan. Gaw, Matilde. Hilapihan ka daghan. Pero unsa? Way mo reklamo. Kaya kung mo reklamo, ilubong sa yuta nga puhi. Ha? Magkalagot. Kung sige kalagutan ni mo, Federico. Naglagot ko, Daddy. Nga, kana si Athena. Ha? Nahimong kompetensya sa akong sinaligan na si Julo. Unsa? Si Julo dahil si Julo. Mao akong gisaligan sa akong martial arts school. O naging kompetensya kana si Athena. O ngalong mahadlo ka man. Mawad anong estudyante ang eskulahan ni Julo. Kaya ano? Mga lalaki ba ang gitudluan anang Athena? Ha? Sa akong nahibawaan, mga batanong babae ang gitudluan anang Athena. Daddy. Ikaw ba, Federico? Gamita ang iyong utok. Bogo ka! Ug dili ka makasulbad. Bogo! Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa atong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda-Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ng atong soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.